Kalambay! Hello manan gagayong mga natatarake. Good morning, good afternoon, and good evening kada kayo amin. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Shout out kada kayo amin nga dadto Pilipinas nga dengdeng nga kanagbubuya kada kita uploads tayo. Kasta mataniti sa bali nga pagilian. God bless kada kayo amin. Agananad kayo nga kanayon. Itan yaman nga ramidan kan papanan nyo. Ti istorya nga tayo basaan kanay drama tatta kat naglingad itinagan nga Roweno. Nagapo kinigayam Roweno ti drama tayo tatta. Basaan tayo ti kunana. Dear Kalambay, naimbag nga oras mo. Adda idinubiak. Agkasar kami kumaidin ngam bigla nga nagbaliw ti pangadeng ko. No apa nga nagbaliw, iso ti ibin-sabinsak nga istoryaan kanyam. Rugya kon ti ag-istorya. Wino baraw, tagay natulagan ti kasaryo kanilinda nga anak kao. Agsagaan na kaan. Tano agasawa kayon taon, adun to ti baklayam a responsibilidad mo iti pamilyam. Ha? Ada trabaho ti anak kao, agam si kakaawan. Isong anya ti ekspektarem nga ramidin nga into nagasawa kayon. Ay, kwa? Siyempre, si kanto ti agbalain a house husband. Para laba, para lutaw, para dalaws. Kaya no adanton anak yo kanilinda, ay di si kanton ti para wawair. Husto ak, wano saan? Ay, buntat ha? Gusto kayaw? Birigawd, ag tinulong kayaw. Ayos lang, ore para balay kantulag. Basta di mo paglabaan ken paglutuan ti anak kao. Tamo maid nga da trabaho na. Mangan lang ti aramiden na, nukas di sumangpet manipod iti trabaho na. Nawatam. Buntat ha? Apay, manut plano yung agbalin nga anak. Ureo patawan no. Inam. Ada kayo da ita. Basta si kantaw ti paraawawer, Tapag tultuloy ti trabaho ni Linda. Tamo mait anapintas ti saad na iti trabaho na. Buntat ha? Amo day ta? Excuse me, aday. Mabalinti makitugaw ka na kayaw. Napuno mo nga minanday ito pagpugawanay. Ha? Roweno? Ha? Nay! Siga maghahanda tayo, ma! Ay, na di ka na bigbig niyong. Uray si ka. Di ka na bigbiga dagos. Day tabusis mo tinailasin ko. Ay, napin mo daw kamutay. Ay nagagangay na Tamol ti pagtrabaho kay di Manila. Nakakulong aklatan, isapin mo daw akbasit Nala, agtugaw kan, tagaabay tayo at talo di tilamisaan. Alam mga ratag sasango tayo mga nima. Napuno mo, ngamin naging tilamisaan na Ang, asin, ito'y balasita nga kadwam. Ay, anak ko, Roweno, ni Jenny. Nadamagay man na mo. Kaya nga kasawam. Ay, hawan na sawa, Roweno. Anak ko iti kinabalasang ni Jenny. Ay, apay, hay. Ay na, jaketa pagsaritaan ti may papaniti day dya tao. Isa mabalin ka de. Change topic. Ay kuha na. Ay, pasensya ka ni ma. Malang raw. Mangantayaw tayo, danti order tayaw. Ay na. Inggaraw mo. Natairak ka nulat ako na ni Ima. Ay, replya, mamay. Tay baga mamit na nakapimpintas. Ay, Rowena. Asinaw ti katitex ba? O, naimatikas ta lang amaw. At dapay atiw mo at teenager amakilkilay. Magtala kay mamit na. Di man dadaglan tel daw ka. Kakaiso na amay at tiriing ko ita. Asino ti katitex mo kunak? Ni kadilindano biyam? Saan? Ni Ima akaadalak idi elementarya? Anya! Apay nga raw akas kalamakikiki nga anya. Gagangay na Ay, dandanikan mga sawa. Nga makigingin nantil kapaylay ti sa balay. Ay, naapaw. Plano nga rin ngay pospon pala ti kasarmi ka ni Linda. Anya! Tapay, kat natulag nga rudan ti kasaryaw.
panagkakayo nga rudaw inton umay alawas. Agkayo kayon iti pagsungraw inton kasaryaw. Ay na, baybayan nyo mampay, day ta kayo-kayaw. Makauray mo ta, day ta. Oh, apay nga imay ka, Rueno. Anyat masapol mo. Ay, wah, sikati masapol ko, ima. Ni, anyat kahit masawan. Agayata magkengkan. Ha? So nga umaya ko maagaram. No, dapan nakabalin na. Ni, di mo't umadanin ti kasaryo iti nobyam. Aha, ibabawi kung dadya kasar. Ala ka, apay nga eh. Yaman namaw. Tayo di nakita ka, kanay nagbalo mo tiri na akong. Sikamot ti kaya kung ikasaran ima. Saan ka anilinda? Anya? Ay sos, balasang ni Linda. Ngamsyak saan, tadan anak ko. Tay tangarot din na nga yatakeng ka ima. Ti kaadan anak maw. Anya? May maya gayam tayo daan na tay balasang. Ala, may mayat mo tay balasang ngamsyak nga Basta dan. sikat ti kayak ko ang asawahan ni ma. I-break ko ni Linda. Tas sikaitan ti kayak ka. Nala, di ka nagsangi Linda. Ubing ka pa imay. Adun to pa'y tagaram kang kamas na saysayaat ngamiti siya. Ay di na gurugurahan away. Sa nabalay, tawa mo napasamak itinagbaitan ta. Awa mo ikama mo kanya. San tapay mo nagkasar. Ay, may mayatin at ikastay. Ngam tinagasawa ta. Sakto ag babae. Di narigrigat tikas jay. Iso amaawatan na niya. Awan na mo ka nagbasulakan ka, Rueno. Why, ngam nagbaliw nga rotiri na kaon. Iso asurya. Di ka kumagimulmula itigura kanya. Aklunan ta ko ma. Saan adata tinaikaray para ititunggal may isa? Impay ko amin na panagayat ko kan ka. Nga mapay ngaya kasta kamatan. Kasta talaga? Ayaw gaya. Nay, nato sapatos ni intamaw. Kanjay dua sinturong. Kanjay dua kalugaw. Kan lima midyas. Isublek. Tapno awan ti boy-boy munto kanya. Andata nay. Pura mo day ta managalilaw! Nay. Tay daranubyo! Ngay nga raw. Talaga kasta. Anya mabaling ko ngay kini nga raw. Imati kaya kong asawahan. Malala, di ka nagsangit, Linda. Di mo mabalin ngay kamat ti bagay. No, talaga, di na kan kayat da dya lalakay. No di na kan kayat, pagan anom kumamoy ngay. Nagsakit tatang. Awan mo ka nagbasulan. Awan mo ka nagkurangat. Tainayat ko itikas taunay. Nga mapay anaaramid na tikas jay kanya. Ay, bayabon. Napintas ka. Ubin ka pa. Adaw, dagiti agbustukan ka. Makasarak kanto iti kasukat da dya lalakay. Sa bagay, pag anong kumamat tikas kan kuha na nga, kawa mo trabaho na. Istambay mait. Ayat maganap bukan kuha na nga. Diyan kini padam nga da trabaho na ti pakiasawam. Tapno da katulungam nga agsapol iti kwarta. Ay, Ruwenaw. Pudno ay ati damag may papan ka na kayo kinima. Kanayon kayo kanaw nga agkuyaw. Una nang, tanda mo nagkinawatan, men. Anya? Insukat mo ni Linda itikas kinima. Ay, apaya niya kung maproblema ngay kanima ka nawaya mo. Unangam. Ay. Ay, ada anak na, kasta. Kwa. Day tangarot tinangayatak kanima. Tika adat anak na nanang. Anya? Kay-kayat mau jay adda anak na. Ngam jay balasang. Awa mo madi makita dita. Tabalasang mo ilatan ni mga orad da may nga anak na. Apay, bawal ayat yung mga sawa iti single ma'am. Kwa? Ay, saan mo't kitday anak kaw? Masaukla ang mo't kitday. Day taki diti mayat. Tada katulungak ang mga awir iti agbalin nga anak. May kanima. Anya? Kahit kasanaw. Dumanong kami ni ma. Pagsasaritaan tayo, hindi pa nagkasarta. Ay, si Kaman, Rueno.
Addan na yan nakasagana pagkasaranta. Da, day pagkasaran ni ko may di kan Linda. Day jay langin at yaramatin tangag kasar. 5 ababaw, kain duanwang. Ay, mababainak pa'y kitin ka ni Linda. Kasla inagaw kong tinobyo na. Ay na, sana day tati panunutan. Di na mo mabaling nga ikamat ti bagina kanya. Tadya mo sinagsagad. Ay, ayatan ka mga minan. Isasuri laangan ani Linda. Sapay ko tamaklon nan tumalaang ti amin. Wain, nalaka makamove day jay. Tawa mo inapasamag itinagbaet amay. Uwan angam inayat na kamutiti husto. Kasanon, no saan tulata makailiw-liwag kat kamatan na kantulata. Aha, oray niya aramidin na kay di kanto pulos isukat. Si kalang ti babae ti biyagkaw, ima. Si kan ti kaudyan. Apay, talaga nagsina kayon ka ni Linda, insan ruinaw. Wan insan ray. Kaya kasara kung iti mabiait. Apay, anda ka didi mo kinayat ka ni Linda, isungay insina, minsan? Awam may. Ngam na miris ko may da anak ng asawa. Ngam yawan. Anya? Kaya ko da anak. Tada sigud katulungan mi kani ima mga awir itagbalin to nga na may. Anya? Bumalasitang hindi anak ni ma. Kabalan nanti agabu awir. Aglutaw, agdalaos, aglaba, kanda dumapay. Ay, sa bagay matgid diya, insan. Sana na masapol ang mga lakami iti babaunan may. Taadan diya anak ni ima katulungan minsan. No kasta, mapalingar man ni Linda, insan. Ah, Inkulasay mumutayin, diyar mo ikaw, insan. Mabalain. ay kawa na. Kaya sana na masapol nga ipakadaw kanya. Tawa mo relasyon min kanilinda. Isuwa na waya kalata insan. Adda problema, Rueno. Ah, apay. Saan akayat ti anak ko ang makiasawa ak? Di na kayat ngagkasarta. Maawatan ng tumila dahi ta. Natulagan ti kasarta. Awanan ti maramidan na. Tulungan nakman nga rod ang mga ayo iti anak ko, Rueno. Malangarot ta kasarita dyan ang mau. Siyak ti makamukang kwa na ima. Hindi nay. Inggatangan ka itirilaw. Adtoy nay. Kaya mau. Ha? Ipadas mo man nakaw. Yag mo tayo ma'am. Nay. Wow! Bagbagay mo may. Ha? Aywan ngagpaiso. Bagbagay ko, tata. No kasta magustuam. Wan, tata? Ay, apay, di na maaklaw ngagbalin atatang mau. Ha? Agkasar kami kanina nang may timabait. Iswa saan ko mga saksakit tinakam mo ay. Ta ikarek ngagbalinak to na saya at kang ka anak kaw. Ibilang ka kaspudpud nung anak kaw. Kain amin akid dawam kanya. Ipaay kaw. Kain di kanto pagtrabaho ay. Agpaiso, tata? Wain, basta di ka gumurguran no makiasawa ni nanang mo wain. Wan, tata? Naglamang alalti tanti anak ni Emma. Nagaramkan ka ni Ray akasin siniruin ako na, Linda. Untatang, Kahit kaya't mau. nubilang kayat ko. Kayat yung kadimat nga agbalin amanugang, tatang. Ay kawana. Kasing mo ni Ray. Kan nagagayt. Oray sana profesional ngam na diskarte iti biyag. At iwan na nga dayaw di kasinsin na nga ex-mau. Barang ano di nakto isukat. Akas iti inaramid ti kasinsin na, tatang. Ay, sa masiguro. Tingi-tingin nyo pa yung umuna tirik na yaw. Sakbaya pagsaritaan niya ti panagkasaryaw. Ay, narigat yung dardarasudo sa nakaw. Wan, tatang. Apay nga naglaladok kay ma. Nagkapuwak iti doktor itay, lakay. Kat masikugak ka, no? Anya? Ay na? Ay sus, nagsayatayin. Adan ton anak ta ay ma. Huwag nga, Rod. Ay naadan to nading ni Jenny. Lakay, inton makapas ngayak. Ano sam to tagaw awerwan. Ta ituloy ko tag negosyo. Sayang nga mintikita ti pwesto kay Jaili no san amang lukat. Ay no kaya ma. Siya ti agbantay di pwestong bakay. Ay saan?
Tadi mo amo ti diskarte ti panaglako iti wagwag. Kan ang mga numatuukan ka nakatugaw ichay. Isungagaw awir kalangan, wan. Nalang around. Ang problema iti dayta. At damo ni Jenny, katulong ha. Ayos lang, bakit? Ay sublatan na man namang uba ka ni ading mo, Ginay. Tinamang glaba. Didak man disturbuan tadaraan amidak. Ay na, day talatag silsilpo nun, di raraminam, Ginay. Ingkang arot aglaba, ano di mo kaya tiagaw awir? Masaduta. Da kayon Awan nga rod trabaho yo. Isong aglaba kayo Taninanang kumatagsapsapol iti kwarta. Ay, anya. Ay, Ginny Diyak kaya day ta pa nagsungsung ba, mau. Tumulong ka mat iti trabaho dito'y balay Kasano makasuro ka iti trabaho no kasta ka may? Imbagam idi kanya kadinak pagtrabahuan. Ingkarimpay. Amang ano nalipatan. Pasensya amla kumanta anak ko lakay. Siguro na kasi ti ugali na. Nakasadsadot. Awan muna at trabaho iti unag ti balay. Kung naalanod na katulong at ang mga mawari iti anak ta. Ang nagbiduta magayam. Ulti magluto ka kasado na. Ay, pasensya kan lakay Ay, sapay adda ugali ti anak ko. Ano maungtan agtalaw. Isadyak kong ungtan o daduma. Tamang ano agtalaw katanya pa'y taramidan na. Kahit kas dyan nakadilatan? Santa nga isuro iti trabaho? Isuro ngam iti nasaya at asarita. Di mo ungungtan. Tamang ano agtalaw manun. Nasaya tayo may kayo, nanang. Ay, natulungan daman ng mga awir iti apo ko yaw. Nakalamlampay mo nga main. Ay na. Una yung tikas tala nga manakaw. Nakaluslus siyang kamutang. Ay, saus. Saan lagayam ababa iti agbalin alus siyang pati gayam lalaki. Kasano nga, awang makatulungan ka mga awir iti nakalulo mga apo ko yaw. Jay suman mo ngay abalasitang. Anya mo day jay ngay. Nakasadsadaw. May nayon pa'y kida nga sa sikaswag. Ay na. Kung ano iso ti makatulong kanya ngam sa magayam. Nagtangsit pa'y. Sapay noong takda kami mo ti agapa kanim mga asawak. Di na kaya nga ta dyan na. Tama nga nagtalaw ka now. Anyan. Di mun sapay masangon ti agdigaw sa nakaw. Talaga saan na nanang. Talaga dumit ti trabaho dito'y balay. May strisak pa'y kidain. Nala, aganos ka. Anya nga ikat si kamot tinang pili iti gasat mau. Ay naapaw, huwag nga raw. Misti magayam ti desisyon ko iday. Mala, adda dita na nakaw. Awata mong tiamain. Ano sama ti mga awir iti anak mo? Tanaimbag tula no dumakkel basay. Tamakainan na kantaon. Makainan na nga. Kinumasikog man ni Iman. Anya! Isu aduan ton ti awawer kaw. Sa mainayon pa'y day jasyumang ka nga sa kaswag. Una yan na biyag. Siyak nga rod ti paraw awer iti anak me, iti asawak, manipod babasit da kalambay. Upat dagiti anak me, kat may kalima ti anak ni Ima, iti kinabalasang. Inanusak, tanya nga kat anak ko matdagijay. Ni matjini nga syuman ko, nasa panganak i asawa, kat dinan pinalpas ti panagadal na gapu iti kanasukir na. No paykas jay, han milata nga sardengan nga bagbagaan nga uray adan asawa na, tadalata matsuksukir na no maminsan. Alakastan, dato'y gayam mo, Rueno. Uran niya te napaspasamak, gayam Rueno, congrats latahan niya. Tananos kalatangan ng ay-aywan kadagi di anak mo. Kasta ti mayat, tulungam di asawam. Agtinulong kayo, takasta ti papel ti adasawa na, wano dagiti agasawa. Agtinulong, wano agbinadang dati rigat kanam ay unugin awa. Ita nga rodan tending, te istorya ni Gayam Rueno, ito'y drama tayo nga. Kalamba!
Enornos para iti script kan drama ni Jenna Almoite. Salamat!